Kinutlog ikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, hunahunaa kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo, pipilara kaninyo ang maalamon ug gamhanan o tinamod sa kadilingban, sumala sa tawhanong pag-isip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tawo nga wala na'y kapuslanan aron pagpakaulaw sa mga maalamon. O gipili niya kadtong giisip nga mahuyang aron pagpakaulaw sa mga tawong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway o tinaman o gipakawalay bili sa mga tawo aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tawo. Aran wala gayoy makagarbo sa atubangan sa Dios. Apan, gihiusa kamo sa Dios kang Kristo Jesus, o gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya, nahimo kitang matarong atubangan sa Dios, o kita na iyang katawhan. O gihatagan kita kagawasan. Busa, sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga gihimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.